Mao ni ang explanations. Noun clause ni ang what it means dinhi. Mao ni ang object sa verb nga know. Ang pwedeng maka-function as object sa verb kining noun, dili adjective o dili pod adverb. Adjective ang clause nga that you sent her dinhi. Ni-describe ni sa flowers nga usa ka noun. Asa ato nga flowers? Kining gisent sa iyaha. Ang words nga gamiton pang describe sa noun like flowers ang part of speech nga adjective. Maong adjective clause ning underline clause. Kasagaran sa mga adjective clause, magsunod ni noun nga ilahang gi-describe. Parihaaning that clause nga nagsunod sa word nga flowers. Adverb ang clause nga until you finish. I-modify ani ang verb nga don't stop pinaagi sa pag-specify kung kanus ara mo stop. Kung ma-describe ang clause kanus ara buhaton or mahitabo ang action, adverb na siya. Adverb of time. Mailan ni nato kay kasagaran magsugod ang clause sa conjunction nga naghisgot og time parehas sa word nga until. Adverb ang function sa clause nga because he is sick. Ni-modify ni sa verb nga won't go. Nihatag sa rason nga nang dili mo adto. Basta ang clause naghisgot sa rason nga nang mahitabo or dili mahitabo ang action sa verb, adverb na siya. Kasagaran mailhan ni nato kay magsugod ni conjunction nga mo introduce sa rason parehas sa because. Noun ang clause nga whoever wins the race dinhi. Gigamit ni as subject sa sentence nga ang verb will receive ug ang object a large amount of money. Ang pwedeng gamiton as subject sa sentence among sa mga options mo niyang noun.